Hi guys, good morning. So nata diri karon sa Daiso guys, kay natay pangpaliton mga kinahanglanon para DIY sa among bahay. Kay mag-DIY ko. So let's get inside. So mao ni itsura guys sa Daiso guys, daghan kadto kag kapilian sa brato ra rin diri tag 100 yen ra. Magpalitaan nin ziplock guys, dya kanipong para tabon sa fruits kanang mga sobra ba para isod sa ref. Palitaan yung sudlanan sa wasabi guys o kaning sudlanan sa ketchup o mayonnaise. Hi guys! Good morning! So today is Monday. Nya wala ko'y buhat guys. Narak ko sabay. Gikan ako og Daiso day ganina. Nabudol ko sa Daiso. So mo na napalit sa Daiso guys. Kani ay taas nga pangkuan ba ibutang kay magbuhat ta og curtain dira or diri ay. Buhatan na to curtain. Wamangod ko lingaw ako rin sa diri sabay. So mag-DIY ta. Then kani ahang ipilit dito sa murag kuan ba butanganan og mga butang kay nagisi na atong alidan og bago. Plastic para sa basura na kiyo sa school. Kay gipada ako sa teacher kay nahutda na daw siya kiyo. Then kani mga kuan disposable nga butanganan og foods. Kani mga double-sided nga atong ipangpilit unyahang ipakita ninyo. Mo ni siya upat ka bughang gipalit kani para sa ilawom sa atong stove atong lutuanan. Then plastic sa kuan mantel, ni palit ko bagong mantel. Ang Daiso guys ba kay kusugad sumang bodol kani butangan na nato sa lutuanan kay para limpyo lang siya ba. Nya kani atong ibutang dito ay kay kana dira ay kay hugaw mong good sidya atong tabunan kay para limpyo tan-awon. Then kani mga itchos sa good butanganan og mga food gloves kung magluto, tabon sa pagkaon may sud sa ref kani para gapon ni sa lutuanan kay hugaw na siya kani uban. Then kani kay ziplock para food storage. Then, pagkaon ni Akiyo nga train. Noodles siya guys nga kanang snacks ba. Butanganan og ketchup ug mayonnaise sa ref. Butanganan og wasabi. Sangit ra ni siya guys sa ref. Kunay. Sangit ra. Then, kani siya kung magbinto. Then, kani kay plan ko magbuhat og peanut butter niya. Sulod din eh. So, magsukod ta ni guys. Kani atong unahon. So, mao ni siya guys. Butangan na nig mga kalderon sa atong hapinan. Dan! Ngit-ngit lang. So, nanay hapin guys ang mga kalderon sa nahayag-hayag sa tanawon. Then next, kani guys. Kay tanawon ay hugaw diba? Na atong tabunan kay para di makita ang chismis. So, mao ni ang before guys. Then after. Then sunod kanina pud guys kay na namang gud sa mansan sa atong tabunan kay di na matangtang. Ato pa dining butangan ani guys kay para ang hugaw ba di na sa mag-additional kana ay ato nang butangan kay ang hugaw masangit ra na pwede ra man nato alid ana pud og lain kung mahugaw na unsa kana pud kay para na i-design nya kuan pud sa hugaw pang-protect sa hugaw ba nya iduot ra na siya guys kay para mo fit jud sidya ba. Giduot ra nagmaadyo guys kay para di muluhag ba kay delikado manggod kung di sa mo fit og adyo kay inigluto inibutang sa kaldero maluag niya mayabo. So that's it guys, done na atong diri sa atong lutuanan, nalimpyo na siya, na satisfied ra pud ko ani nga part. Kani sa mayonnaise ug ketchup, then kani sa wasabi para tabon sa fruits. Before, after. Mo niyang after guys. Kani kay ilawom sa lababo ni guys ato pud ning tabunan. Wala tiwas. Kulangan na tong kuan guys, wallpaper. Mapalit ra tag balik. Mas nice day unta ni si Jack sa ani ay. Ala ato ning alidan. Kay mas nice siya. Kani ay DIY ra pud ni guys. Mga DIY ra man ni kay para murag bago tan-awon ba, pero ang tinuod kay daan na ni. Ay. Inani ang color ani guys, di mo ko ganahan, mas ganahan man ko ani ay. DIY, kani po DIY ni ate. Mga DIY ra ni tanan guys. Ay DIY ra na tanan.
DIY naning para kuan babag utan-aon. Pwede ay atong tilokon. Gamay na lang sa kuwang guys. Diri na lang ay. Pero mas ganahan ko butangan sa diri oh. Mabalik lang niya sa kuan Daiso. Mapabudol na putag balik. For the meantime sa lang ni. Wala tiwas. So nahipos na siya guys. Brown rice ni. Kani pilit. Kani mga plastic. Pwede pa ni ma-recycle. Dahan ang gitod so guys. Kaya para dali ra sa makitaan ba mga kuan ni sa mat. Para sa school niya. Kiyo. Freezer bag. Mga trapo, sabon, mga bag, kanang sudanan o mga binto, bugas. Mani ay tinaguang mani. Binuwad nga mani. So that's it. Nahipos na dito sa part. Kadi ramday po siya makita o kira. Pero ganahan ko galid ani diri. Mas ganahan ko galid ani. Okay naman sad. Kanina lang kay sayang. Nani na lang ni oy kay sayang kung mapalit pataglain. Ganahan ko papildan po diri ay kinangan direct mo palit og dugang o katong didto pud ay. Wow. At least na limpyo-limpyo na ang diri pud ay. Sayang ani og gilisan ay pero mas nindot ang tagilisan ba. Okay ra man pud ay sidya. Okay na ni sidya. Kanina lang diri ay. Kanina lang ay ato ning ilisan. So, muna itong kalat. For now, that's it guys. Tiwasanan na ito. Sunod na po. Pahuway sa takaroon. Kaya tingkuhan na po ni Aki yung mga 3:30, 3:45. So, pahuway sa ta. Manghipo sa kalat. Napaday ko nakalimtan guys. Ang para cortina. Tani butang diri. At tani pataasan. Kung ano siya guys. Adjustable. Para kasangitan sa atong kuan diri atong i-fit po diri kay para masangitan nato o cortina kay ganahan kog nay pa curtain kuno hay diri. Kapag may gusto may paraan. Hindi man masangit ang atong kuan ay kani mo gudong gigamit ay butangan ato ani para masangit ba. Inja kaning mga straw guys, kana ay gisangit na straw ang katong mga pangsangit kay di man gud sad masangit sa kaning wire ba ni oy unsa ni sa posting gamay ang buto sa ngana ni sa guys basta kay boda na inja gisangit ra na si sa straw. Aha na sang gisiguro guys kung hugot jud ang straw ba kay sangitan ba sa cortina aron dili maluag. Palpak na pod. Nani ning DIY guys. Night times mo mapalpak. Pero mapangital pagi. Oh, wow. Pangitaan nga po pagi. Ito. Oh. Ay. Matagak. Struggle sa putot. Lubo lang siya. Pero okay naman. Madarag smile. Ito lang lubo-lubuan ba. Ang problema ni guys, masangit si Takuya kay taas. Taas si Takuya, masangit siya diri. DIY done. Then butangan ni na diri guys og something mga green ba. Press ani. Ay. So morning plastic guys ang gipalit kanina guys. Insa kanita na nani suwatan og nga ni Akiyo kay gamito ni sa school inani diri sa Japan guys sa nursery nila. Ang plastic pang suwatan og ngan kay sudlan ni sa mga diaper, kung nag-diaper pang bata or kanang mga nabasa, mga sanina. Muning padalhon ni nani sa eskwelahan. Pagtindaghan na guys, ato ning kugihan og suwat kay kinahanglan naman nansit na ipangalan nila. Tagpo taon tag suwat ani.
Akio. Mahibong to silang duha ba nagabot na na kortinang putahan. Munguta na basta kuya. Anya mama, ipahuway ka. Nakapahuway ka. Kay di off bazak ko. Wajud ko ipahuway. Kay daghan ka yung trabahoon sa bahay. Pero pwede ra gudon dajug mo pahuway kung gustohon. Nya kaning ganahan mo tag na yung mga lingaw. Di man ta mahimutang kung way buhaton. So masikon sa nalang mahuna-hunaan. So karon nag-DIY ko. Na-satisfied naman po ko sa hang DIY, pero wa pala man dyan na human. And ma-final na ni guys, basin magkuanta ni mag-kitchen tour. Char, kitchen tour. Kuan ba, kanang simple nga kitchen tour. Comment down below kung ganahan mo makakita kitchen tour there is Japan. Char. Ano na po may mga idea ba on saan pag-organize, on saan pag-hipo sa bay. Char. Ito, ganahan na jud ko manghipos guys. Ganahan ko nga kanang limpyo ang bay ba. Kay kung limpyo man gud ang bay, limpyo ang palibot, limpyo ang sagdanan. Kay muna-huna pod ba, kay peaceful. Kay pero nagkagubot pod na Gubot pod di mo huna-huna niya, makasapot ba. Kana maggubot sa kiyo sa mga duaan, saputon gud ko. Pero no choice lang kay syempre bata. Magduha man gyud. Kung di jud ko katapulan guys, as much as I can. Kaya kada adlaw gid ko manghipos. Pero kung na-joy time na adlaw nga perting kapuya, so di na lang nahiposon. Nga sa kiyo sa kay mahipos mampud pero na po times nga di pud mahipos sa kiyo. Mga na siya, mama, inani lang niha. Kadang suno mama lang niha. Kadang pasagdan lang daw kuno ba. Pasagdan na pud na ha. Okay, so ugma na lang. Na mga times din na guys, normal. As human being. Bitaw, so human na kog suwat guys. Nasuwat ko na tanan. Jakin hanglan ni paugahon. Kaya ron di magpilit ba. Unja ato na ning iipa sa pilahan. Unja hapit na pud alas 3 diri guys. Tingkuha na pud na kiyo mga 45, 3:30 siya kumugikan. 3:45 lang. Kumugikan diri kay arong mga 4. Makauli na pud mi diri. Sita kuya dogay man nun kauli. Anyway, that's it guys. Thank you for watching. Ang tanalingaw mo na may mga ideas on saan pag-DIY sa bahay. Nga pwede ra sa mga Daiso, 100 yen. Shop naman yung gipang palit guys. Gikugihan naman dyan og DIY ba. Nga na-satisfied naman po ko na pala yung mga kuwang. Hapan yung pangdugangan, hapan yung pangpunan, sunod na po day off. So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone! Naguwa na po og snow guys. Sigurado na itong tabon kaya aron dito magkuskus. Gikas pa yung mong ulo na. Gikas pa kaya nagkuha ng snow. Tanaw na itong reaction ni Aki yun. Nakita niya sa at kuhaan gibuhat na. Sugay! Sugay na? Yagatan ni. Sugay! Sugay? Kawai? Yagatan ni. Mama, dahil ito tsuite. Dahil ito yun, no? Dahil ito tsuite ko na sa'yo. Nani? Okay, di? Mama, カーテンつけたのすごいじゃん。どうどうパパかわいいパパ欲しいと思ったのこれをもうちょい上にできる文句しちゃった。やっぱりたこやは文句しちゃった。高い、たこやはが高いから違う。これで寒いのエアーを止めるの。あっちのドアを。でも下はあるじゃん。短いからパパ、それでいいよパパ。なんか葉っぱ入れるから。あ、それでもいいよ。どっちでもいいよ。